Mayong nga gabi mga higala o ga, mga gusto na inyong kita kini ang inyog nga, nga programa sa TV Apolheya nga diin na sa lay Catholic Apologies International. Ano yan sabi ubos nga alagad o gusto sa pagtuong katoliko, Sir RJ no Ako makiguban ka ninyo sa hamubo nga panahon aron panagisugot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong katolika. So ato at, okay, nga kini sugdan ang atong programa pidaagi sa pag-ambo. Kitang tanang palihog sa ngalan samahan ug sana og si Espiritu Santo Amen Amahan mo langit non, salamat kay Ginoo sa panahon nga gihatag nimo kanamo niining maong kagabion nga diin na gigasa nimo kanamo ug unta Ginoo niining maong uh, imong tingi padalim espiritu aron may magtuto sa mga nahunog kasing-kasing aron ang matagpulo nga magagawa sa mong baba kini nagikan gayud sa imong kabubuton ug sa Ginoo panalangini ug ubani ang among makigsuonan na kanunay na ni mati ug tan-aw niining mong programa unta imong ibubuo kanila ang grasya sa pagdawat sa mga kamatuoran na imong gibilin diha sa imong simbahan kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa among langit ng inahang Santa Maria amen Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang ginuanan na nimo bulahan ikaw sa babay nga tananog bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa ura sa among kamatayon Amen O Maria gipanamkon nga walay sala igampo mo kaming bidangop kanimo ug ang tanang mga wala bidangop kanimo ilabi ang mga mason among itugyan nganha kanimo Sangalan Sa ngalan sa Mahanug sana ug Espiritu Santo Amen. So welcome, welcome again sa ato ang nga programa sa TV Apolohiya nga diin na sa Lay Catholic Apologist International. Ano yun ang sabi niyong ubos nga alagad gisun sa pagtuong katoliko Sir RJ Seno o ba niyo sa kadali ilang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong nga gitawag og pagtuong nga katolika. So maing gabi isa pa mga ng kanunay ni Mati ng programa. Live kita karon sa duha na to, ka social networking uh, site na to, ang uh, tawag in the Lay Catholic Apologist International uh, official na to, nga channel o usab ang maong uh, gitawag o the Lay Catholic Apologist International uh, page nato uh, na to. Ayabi mo kalimot sa pag-like, share, follow sa to ang page og sa ato ang uh, tawag ining uh, pag-subscribe sa ang duha ka channel the Catholic Apologetics International Official og ang RJ Seno the Second uh, TV. So sa dili pa ko tawag ining mo padayon. maayong gabi is Sir Godwin Franco Montuya from uh, General Santos City nga panya good evening Sir RJ. Og sa tanang nagpaminaw og nagtan-aw sa programa may gabi ini bro og sa imong pamilya. Sir Armando Coronel may gabi ini sir og sa imong pamilya o maayong nga pagpamati sa ato ang gitawag uga, uh, programa. So sa dili pa ko tawag ining uh, bupadayon, tuguti una ko nga magpasalamat sa itong mga kaigsuunan nga tawag ining uh, mooy uh, hinungdan o sa mga dagko nga tawag ining hinungdan. Anong kining ato ang programa isa naglawig gihapon ni ining maong uh, gitawag social media. Eh, tungod nila, tungod sa si ilahang gitawag o Abang tungod sa ilahang suporta sa marapod nga sila pod ang naghimo o tawag ini nga paghimo sa pagpahibalo, pag-inform sa itong mga doktrina, sa itong mga pagtulunan, sa itong simbahan nga tawag ini maabot sa tagtag ka mga tawag ng cellphones sa mga mga computers kung asa man mahitabo nga maabot kining ato ang uh, gitawag og programa so akong pasalamatan una ang atoang mga pinaagi na Mr and Mrs uh, Jet Lou and the family nga mga uh, proprietor sa uh, uh Panadero Bake Shop at the same time sa Premium Kitchen uh, Equipment ug usab kang uh, Mr and Mrs Ariel Gamaw and the uh, family from uh, Panabo Mr and Mrs Orida and family from uh, Digos Sir and Ma'am uh, Julius Bisaya kauban nato sa tawag ng uh, LCA and family Sir and uh, Ma'am uh, Ray Hernani and uh, Sheng Hernani and family uh, Ma'am uh, Riba Milabat from uh, Nabunturan and family Ma'am Ayo and family og usab kang Sir Jervin Carion and the family, Sir Arnel Badayos Indoy and family, Sir Julian Escobar and the family, og usab Sir Giovanni Sabihon and the family, Sir kining nakuha kang Sir Armando Coronel ni and family, og usab kang Ma'am Mildred Kalibo and family, og kang Gaw Aldren Hurulan agaw na ko ni and the family o kang Sir Stanley Earl Lalikay Likay. Thank you kayo sa inyong makanan tabang sa ito ang uh, gitawag o programa. Kaya tungod ninyo, again, uh, sa marapod na kamupod ang uh, naghimo ni ining maong uh, gitawag o uh, programahan. Okay, so karon na ata na yung mga pipila ka mga tawag ining argumento nga ito ang uh, tawag ining tubagon. Uh, na po mga komento, mga pagtubag sa mga accusations o ga, tawag ining mga mga butang da, dapat na dapat natong klaruhon kaya hmm, kay siyempre lubog. Ang pangunahuna sa itong mga higala nga mga dili katoliko niya, mas musamot pag nagkalubog, kung uh, tawag ang na dili nato tagaan, o bisag ginagmay lang na pagtubag. Um, bisag binug binugbo -minug lang na uh, pagtubag. So nga ito ang uh, title karon sa itong program is magpasalamat ang katoliko sa gitawag og mga protestante. Kaya ko ang mga nabasahan kay gusto gid nila nga uh, ang katoliko daw dito daw sa protestante daw magpasalamat hmm, gibangko naman nang maong <laughs> pero tubagon ta raw niya taon taud gabi is sir uh, Irwin Erwin uh, na Hortizano Suano may gabi ini mo um, sir uga sa imuhang uh, gitawag uga familia pamilya. Okay, so ang first question uh, kagahapon nga atong nabian kang Sir Felipe Argoncillo ingon pa niya ikapila nga obispo si Pope Damaso the First Uh, siatu ang uh, simbahan kay syempre ang uh, tawag ining uh, pag oga uh, Santo Papa mo na siya ang Bishop of Rome so ikapila si tawag ining uh, Pope Damasus first ikapila siya kas Santo Papa dinhi at ang uh, tawag ining mabasa kining uh, a compact history of the popes so ato ang uh, tawag ining mabasa dinhi sa uh, page 25 nag-ingon Damasus was 62 years old when he was elected to the See of Peter in October 366. So na-elect na si Pope St. Damas I ni Abtong October 366. Niyang yung edad anong panahon na sa pagkahimo niyang obispo sa gitawag og Roma pagkahimo niyang papa, uh, ang idad niya is 62 anyos. O niya nag-rule siya, nagdumala sa simbahang katolika, sulod sa 18 katuig niya, ta isyete siya kasanto papa sa santa iglesia katolika. So kung atong iapil tong mga anti-popes, uh, ikikorinnta siya. Pero kung atong i-minus mga anti-popes, ikatrentay siya. His father was a priest, pagkahoman, who served the church of San Lorenzo. As a deacon, Damasus went with the exiled Liberius. However, he returned to Rome Rome and served the anti Felix. When Liberius returned, Damasus made his peace with the pope. So din eh, makita na to, nga kini panahon na sa nga tawag ini pagdumala isip usa ka gitawag og uh, Santo Papa, Ina nga Santo Papa at the same time historian magud pud ni siya. Pagka huma, nagsulat siya sa mga kinabuhi o mga pagantos o um, mga events sa mga satanang Santo Papa gikan niya patras. Unya pagkahuma gikan kang uh, San Pedro hantud gaya uh, Pope Liberius. He took care of the tombs of martyrs by placing inscriptions on the tomb which can be seen even to this day. So si ang hinungdan nga tawag ining kanangkuan, kanang kuan kining magsilbi may inscriptions ba sa mga lugnganan sa mga santos og bisan pa nga makita na to na hangtod karon. Okay, the saintly Archbishop of Milan Ambrose lived during the time of Damasus. The Pope died on December 11, 384. Nang edad sa Papa, na namatay siya, uh, ni edad siya anyos. Okay, so si Popda Damaso the first pod, so siya na ang responsable nga nag tawag na nagsugo kang San Jeronimo na i-translate ang uh, gitawag og uh, uh, Holy Scripture, wala pala tawag ang Biblia kani adto, i-translate ang Holy Scripture from uh, the, the, the Hebrew, uh, Greek and Aramaic language into Latin. Kaya kanang nga panahon is ang ang uh, tawag in dominant language ana nga panahon or ang gitawag nilag like international language is Latin man. So si Papa Damaso Uno ang nagsugo kang San Jeronimo nga i-translate ang maong gitawag og scriptures mga around 300 uh, 369 um, 367 rather 367 nya 30 years after 30 years after diha pa na kompleto ni Papa Damaso Uno so mo tong uh, tawag an na nagpatawag og uh, katong uh, Council of Laodicea so mo to gideclare sa 397 AD kining maong Biblia kini kanang maong scripture nga na translate tawago ng Biblia so mo pa nang panahon ang uh, pagmagsilbi pagkahibalag sa mga Kristiyanong Katoliko sa mga Kristiyanos mahitungod an ng libro nga Biblia kay kana nga panahon mo opay paggawa sa librong Biblia 397 AD O kana pud nga panahon after kang Pope Damasus gisundan uh, sa ubang pa mga santo papa ni Pope Sir, uh, Pope Sericius Saint Sericius gi, gi, declare ang baong gitawag og Biblia nga tuuhan sa tanang mga kristyanong Katoliko nga kanang maong libro hat tuuhang sinulat ng pulong sa Diyos mo na magkatawa kuning atong mga higala nga mga uh, Protestante ngun pa nila magpasalamat daw kuno ta sa mga Protestante kay tama katoliko dapat magpasalamat daw sa gitawag og mga Protestante tungod daw kay kundi daw tungod sa Protestante na translate daw kundi daw tungod sa Protestante di daw ta makasabot sa Biblia karon kay e latin pagida daw na sa gitawag og sa una pagka tawag anang makaingon na lang yung asa man lagi pagibamutang ni ilang mga pangunahuna nga pwede mo ta sila mag-research so ang nahitabo before pa nahitabo ang 1611 na anay 1609 na translation ang English version gikan sa Latin Vulgate so ang but ipasabot pag abot ni ni tawag ining uh, uh Fernando de Magallanes mga uh, butan na natog mga 10 years ah, hindi, at uh, 80 years una pa abot ng 100 years. 100 years after, mo pa'y paggawas, sa gitawag o kuan, sa gitawag o uh, in English. So, ang nag-translate pinakauna is mga Katoliko. Na yung mga, mga individual translation kanyang Oda, John Wycliffe, kan wala man to, dili man to gi-accept na maong uh, mga translation. Nga naman, kay, na yung mga heretical uh, tawag anang uh, terms na gigamit sa maong mga tao, patong mga giingon nilang mga scholars, sila Erasmus, kung gigamit nila mga helical to gi-approve? to, gisunog tong tawag ang mga mga, mga gitawag og translation. So pag abot sa 1609 si Fernando de Magallanes ni abot og din sa Pilipinas ni atong 1521. So buot ipasabot kana nga panahon is process na ang maong nga gitawag og pagtuki may tungod sa sacred scripture. So katuyuan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ipabasa ang Biblia provided provided na kinahanglan na ay magtudlo ana. nganoman naman, kay kung magbasa kag Biblia, kaway nagtudlo ni mo, biya na San Pedro nga, kung magbasa kag kasulatan, kinahanglan walay private interpretation. First Peter chapter 1 verse 20. Mo na ang mga apostol kani ato katong tawag ining yuno ko, nagbasa og kasulatan gipaadto ang Ginoo Espiritu Santo pinaagi ni Filipe. Gipatudloan. Padalan nimo nang Espiritu Santo bi ako na tudloan ni tudloan nimo bi kay Espiritu Santo pero ng gipadtuan pa man Filipe, tungod kay ang maong Espiritu Santo nagtahod o naghatag sa dakong pagtahod sa dignidad nga gihatag ni Kristo sa Santa Iglesia nga diin kining maong iglesia ha mao ang mutudlo. Sa gitawag og sinulat mapulong sa Dios. So gikan sa 1609, nigawas na pud ang 1611. 1611 katong King James version katong Luther's version mga 1536 uh, something uh, dili pa pud tawag anang universal so ang universal dito katong uh, kanang gitawag og King James version 16 na uh, 16 na uh, tawag ining 11 nga ni King James hmm. pero kaulahian -ka kaulahian mga sa 18th century naka nakit na, anila nga oy daghang man nagsayop ning King James version so gikan 1611 pag-abot sa 18th century so mga 200 200 years after pa diha pa nila nahibawan na nadidagang dagang sipiat ni Kuan. Na di dagang sipiat ni uh, King James Version 1611. So, mauna nga, binutbot ng ilahang giingon nga, magpasalamat tas katoliko pag sure mo, ah, pag, magpasalamat tas protestante. Ang katoliko magpasalamat sa protestante pag sure, oy, oh, kung wala katoliko, wala mo i Biblia, wala mo i-translate. Nga nahitabo, mga 18 centuries, century, ah, nahitabo ng mga Bible societies. Oh, sa protestant, na. Nil, nil, nilipang ang mga translations. Nilipang ang gitawag o versions. Nga naman, kay wala na regulation nga gihimo gikan sa Church of England nga ko ni King Henry VIII. So, ingon e, ana ang uh, tawag ining nahitabo. mo na na, na, yung mga Bible uh, gitawag o mga societies. mo na nagtanslate sila binisaya Karoon kay din sa Pilipinas, di man mahalin tong premierong translation nila sa PBS. kay ang, ang, ang mga katolikong pari, may man nga ayaw pagpalit anak kay tawag anang nang sa obispo, huwag man sa tawag ining pari nga niloob sa tatog imprimator. Uh, mo, itong ilang gihimo, nag-alayon sila sa si katoliko. Ipabagipabotang nila itong tawag ining uh, pito kalibro o na naad sila, nanaad sila nga, kinahanglan ang translation is kuan siya, tawag ining neutral. mo nang ilang saan man ni kasabutan nila sa katoliko ug protestante na dapat unta ang simbahan katolika mo imong ingon nga ops dili pwede dapat ang translation maora ni dili pwede nga kamo ngano man wala sila katungod wa man sila autoridad oh so oh paspas pa sila paspas pa sila tawag ang nagtranslate Nga naman, kay ang mga mga papel nga ilang gipanggamit is mga baratohon so ingon ana sila magtan-aw sagita wag og pulong sa Dios ang lang simbahan katolika pag mo translate og uh, kuan mo translate og uh, uh, santa scriptura mo gamit gyud mga nindot nga mga papel mo, na mahal ang ato ang uh, mga biblia kung ibaligya mahal siya ngano man kay ang gipanggamit nindot man nga mga papel kay pulong na sa Dios ang kining sa PBS as, ang gigamit is newsprint so ingon ana na ang nahitabo may gabi sir uh, JS Penosa may gabi ni mo sir uga, sa imong uh, pamilya. Sir Jeremy Lucino, may gabi ini mo sir og sa imong uh, gitawag uga pamilya. uh, pamilya. Mo nang uh, butbot kayo, uh, buton bot gyud sa nagkaayo, ngayo mo sad magpasalamat ta uh, sa tawag ining uh, dapat magpasalamat ang Katolikos Protestante wa mo ma-uaw. Ang igol lang gani mo tawag ining nangopya uh, nya pagkahuman ang gikopyahan no noonin ninyo ang dapat magpasalamat sa inyo. Ano sa araman mo na? kabaton o Biblia? Kung may katoliko ko, may Biblia na sila, di diba ang, ang, tawag ang Biblia composed of Old and New Testament? Di ang sa katuliko ang tawag in Old Testament, ayaw, ayaw, ayaw bahin-bahin na naas Biblia. Kanang Old Testament, it is a Hebrew scripture. Pero kung yung tag-Bible, even ang mga Hudiyo, yung sila, kanang Bible, it sa Christian scripture, bisan pa nga na ang Old Testament. So, so gikan ana nga, tawag ana nga panahon, so makita nato makita na to nga, tawag ining ang simbahang katulika, Makita na to, nga, ang simbahang katolika, mao ang responsabling nagpagawas ni anang maong gitawag o scripture. Nga naman, kaya kung wala ang simbahang katolika, walay santos ng kasulatan nga gibit-bit sa kakristyanuhan. Wala. Simbahang katoliko mo hinungdan uh, tawag ining nga uh, anak. Okay. Next. Mm, ingon pa din eh. Uh, ingon pa nila, hindi matanggap ng Iglesia Romano-Katolika uh, Romana-Katolika natinapos na ni ni Kristo ang sakripisyo sa krus sa Kalbaryo. Kasi gingon ninyo wala mag gidawat. Ang anak ko ni ang ang tawag na nag-send nga tawag ini nga question isa sa usa ka baptist. Mm. pagka human baptist nga mura na sila ang tawag anang mga baptist nga tawag nga dili magbubunyag. Mm. Kay ang baptist sa Biblia mga magbubunyag man to. Sa St. John the Baptist, si San Juan nga magbubunyag. Kana sa iyo mas mga magbubunyag ang term nga baptism is ilarhang tawag ining gihim uh, gihimungalan sa ilang iglesia. May gabi ini mo ma'am ma Sir Ray Hernani. Uh, gabi ini naman ko diri ma'am. Yeah, uh, hapon pa man sa inyo. May hapon sa inyo din ha. Okay. So, tawag ining nga uh, padayon ta. So, ang wala na mo gituuhan, kanang, in, kanang in, naa sa inyo tawag anang yun know, nga once saved, always saved. Wala na mo gituuhan. Kaya diri na doktrina sa mga apostol. O nga naman, kay ang grasya, ang grasya nga gitawag og madawat sa tao, ang grasya nga madawat sa tao, pwede niya, pwede na niyang iwaldas, pwede na mawala niya kung maghimu sa butang sukwahi sa grasya nga iyang gitawag og nadawat. Muna ang mga apostol ka Abto, bisan pag nabunyagana, na, bisan pag naanay gitawag og mga sakramento, naagya po yung mga pahimangno. Nagya po yung mga pahimangno ang mga apostol ka ni nga pagbantay mo ug maglikay mo, ano man ki posible mong mailad di ba ang ginugut ni ginugut ni Kristo bisan pa ang mga pinili sa Dios linglahon so boti pa sa bot kining maong gitawag og kaluwasan matangtang ni sa tao bisan pag nakadawat siya kanang gingon natong sakramento nakadawat siya og maong gitawag og kining kining nga grasya pinaagi sa gitawo mga sakramento mawala ni kung maghimo siya butang mga butang nga sukwahi sa gitawag og grasya nga iyang nadawat so kanang pagtulunan nga once saved, always saved, wala na si Biblia wala huna, hunar na sa si mga protestante mitu ta mituo ta ha mituo ta nagitapos na ni Kristo ang maong gitawag og sakripisyo Giluwas niya ang tawag ining tao, pinagi siya ang sakripisyo sa magkausa mang dito sa krus. Nito o tana. Pero question ko, tub lang ba din na? Dili. Nga naman kay Katuyo, ano Kristo nga ang iyang kamatayon kinahanglang madawat sa tanang matao, nga tao, aning gitawag o kalibutan na. Nga ayo kong nga kadaghan sa magpakamatay. Dili. So kinahanglan mo gamit gud sa tubo sa kakaluwasan ng mga sakramento. So mao na nga madawat nato ang kamatayon ni Kristo, katong kausa lang niyang kamatayon, madawat nato pinaagi ni ining maong gitawag og mga sakramento. Mala kay ang mga ang, kining, kining, mga born agoy, iglesia sa Ungo, iglesia sa Inkanto, iglesia ni King Kong, ug uban pang mga tawag anang uh, sekta sektang gipangtukod lang og lunlong tao. Pa sila mga sakramento, mana na makaingong gita ta simbahan katolika extra ecclesiam nula salus outside of this church there is no salvation nga naman diha palang punduk, way, kay diha pa lang silang pundok kay grasya ilang madawat kanang ilang pagbasa-basa sa biblia magatubang silang pastor kan taga domingo di man na simba by busta di man na unsay grasya nilang madawat diha. ang tao kinahanglan og grasya nga naman kay ang tao sa diyan nataptan ni anang maong gitawag og sala Nataptan sa maong sala, nawadaan o grasya. Munang kinahanglan, ibalik ang maong gitawag o grasya. Kunya, ka pagwali-wali, kaya pagbasa-basa nila o tawag anang Biblia mo, hindi na nagisugot Kristo, um, makadawat o grasya. Dili. O <laughs> pa? Dili na mao. So, makita nato, makita nato, ito, kaya nang ilahang once saved, always saved. Inventor na Pukistanti na. Okay, maayong gabi, sir. Amin gabi po ni Sir Chen na sumili. Ingon pa niya, dili ta matingala kung bot-boto ning mga, mga protestante, sir, kay ang ilang amahan mauman, ah, man ang maugyod. nga, ka kana sila, mga anak na sila. Mga anak na sila siya wak, yung mga bakakun man. Hmm. Grabe itawag tawagan ng binutbot. Diba? Uh, good if bro, asa man daw mabasa nga ang iglesia nga gitukod ni Cristo sa Jerusalem. Gibalin sa Roma, may gabi ni at Teodoro Jojo Olaso Abrao. So ang ato ang uh, tawag anang tubag sir pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia. Siyempre kanang iglesia nga iyang gitukod sa San Mateo kapitulo uh, 16 bersikulo 18 katumanan sa giingon ni propeta Daniel nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag. Ni ang iyang gahom agawon ngadto sa laing uh, gitawag og uh, gingharian. So dinhi makita nato nga ang Kristo nga nagtukod sa iyang iglesia nga mao'y katumanan sa giingon ni propeta Daniel nga magtukod ang Dios o gingharian niingon si Ginoong sa Kristo 21:43 sa San ah, kay wala man kinigidawat sa si Jerusalem ako uning oh, kung, kung sa, ah, di, 23 sa uh, 21:43 rather aton tan-awon be kay kanang nga kung gilitok sa 23. 11, sa 23:11 sa buhat okay ah din he. San Mateo 21:43 Okay ni ani sa uh, tawag ining bala ang kasulatan og midugang sa si Yesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kohaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong bunga Sa laing translation uh, kining uh, Protestante gihapon nga uh, tawag ining nga uh, translation wala sila mo gamit og uh, kuan wala sila mo gamit og kining uh, uh, tawag ining nga uh, term nga tao kun ang ilang gigamit nga term is nasod 21.43 Korinta itres unsay din he sa tawag ining bibliyang protestante sige ingon din he busa sultihan ko kamo nga ang harian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo Og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga ni ini. So ang question unsa man ang tawag ini nga uh, nasura? 23:11 ingon pa ni sa si Kristo, Pablo, ingon nga nagsaksi sa si kanako dinhi din sa Jerusalem, magsaksi usab ikaw kanako didto sa Roma. So unsa man dinhi hitabo didto sa Roma kun sa pesaksihon? Roma 1:7-8 tungod sa taga Roma, tungod ni ining maong uh, gitawag og nasod nga tawag ini nga uh, Roma ang pagtuo na kailap sa tibuo kalibutan. So nakabunga. So tama tong gingon ni Kristo, kana nga na ibalhin didto sa laing nasod. O kana nga nasod it refers to Rome. Moon na nga uh, gitawag og Roma. So question na atay gitawag og babasa. Sa so, mato kung tubag Sir Teodoro Jojo Olaso Abrao. Ingon pa ni Sir Adia Adrian Finikito human na ka wala ko nagpadayog opera sir kay nakuyawan ko wa ko nakuyawan sa akong opera nakuyawan ko sa gastos sa ubaabot akong opera <laughs> Actually, toli ug magayon ang tang schedule nako na for admission pero nagalanganin lagi ko tungod sa ato ang uh, tawag ining uh, budget pero magwanta-gwanta pa man okay ayo uh, ngay gabi eh uh, ninyong tanan uh, ma'am Sheng again ngay gabi ni mo ma'am uh, sa ibang pamilya uh, salamat ki ma'am ha Uh, no skips sa ato ang uh, tawag ining ads nga sa tuang YouTube kaya so maabot dako na na tabang sa tuang ang program oy may gabi sir Alfred Tambolero Hava may gabi ini mo sir og sa imuhang uh, pamilya ingon pa ni sir uh, Chen na sumili sir asa daw mabasa ang pulong mediatrix? nga mediatrix nganong nagtuo daw ta nga wala man daw sa Biblia uh, unang tubag nato ana sir kitang gitawag og mga Katoliko kitang mga Katoliko dili ta parihan nilang pagtulon ang nga sulay eskriptura. Muna ang dili ta pwede paguyod sa ilahang pangunahon na nga kinahanglan at uag yung gitawag o basahon. So ang word nga mediatrix, feminine, feminine form na siya, feminine form na siya, gikan sa masculine form nga gitawag o mediator. So ang word nga mediatrix, it refers to the Blessed Virgin Mary. Ano sa maday ang tawag ining action sa gitawag o mediatrix or mediator, ang buti pa si Bisaya is tig pataliwala. So nga nang gitawag man si Santa Maria o mediatrix, nahitabo ba nga si Santa Maria na himong tig pataliwala tali kang Kristo o sa mga tao? Naan ang mabasa sa Biblia, San Juan, Kapitulo 2, Versikulo 1, 5. So ni anang panahon na nga si Santa Maria na himong mediatrix sa tao o ni Ginoong Hesus Kristo. Onya si Kristo mismo pod ang tawag ini nagpili sa ang inahan nga mamahimong mediatrix. For example, kanang sa Saint John chapter 19 verse uh, 24 to 25, ang an, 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 tawag og 26, nga ni, ni ni ni, tawag ini nga ni Ginoong Hesus Kristo, babay ani ang imong anak anak ani a ang imong inahan so kana implied implicit nga ang inahan ni Ginoong si Kristo gitaga ang nagdakong responsibilidad nga mamatuto sa tanang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo nga girepresentahan ni San Juan So kana nga panahon imbis tawag anang mo mo chismis Santa Maria sa mga magtutuo, ayang himuon tabangan ni ang magtutuo pauli didto sa iyang anak sama sa iyang giingon sa San dos uno. buhatan ninyo kung unsay iyang gisugo So ingon ana mo mo na nga ang tubag sa gitawag og pangutana sir So kung ipamugos gud nila nga asa magdudna mabasa sa Biblia unsang sitas na sa gitawag o Biblia o pangitai o nga asa man mabasa sa Biblia kung di mabasa di tinuod ug asa pud mabasa sa Biblia nga ingon si Kristo kinahanglan gyud tawag ini kung mutudlo ka lang mabasa sa Biblia no man eh, wala sa Biblia usog kina sila mangitag tawag ini mabasa nya utong tagaan nimo babalibad pod di ba mayang gabi is sir Rajulito Tolido Kalubag mayang gabi ni mo sir og sa imong pamilya ingon paniya god bless you sir ug sa tanang membro sa LCA salamat kayo, sir ug uh, thank you kayo sa makanunayon nga uh, gitawag ug tabang sa ato ang uh, gitawag og program ingon pa sir Tedoro uh, Jojo Olaso Abrao katong lawas ang gilansang sa cross uh, lawas to ni Ma'am Mary, uh, Mary Busak Bro, dako o ikatampo si Mama Mary sa kaluwasan. Actually sir, lawas gito sa itong ginungo sa Kristo, nagikan sa lawas sa, ang, sa iyang inahan, Santa Maria. So mauna. So ni kuha og unod og dugo nga gitawag og Kristo uh, para iluwa sa tao gikan to sa iyang mama. Manang dako gyud og again, ha? tama to imong giingon sir. Dako gyog uh, tawag ini role si Santa Maria sa kaluwasan sa tao. Kay kung wala si Santa Maria, wala tay gitawag og uh, kaluwasan. Okay, ingon pa ni Sir uh, Richie Suarez, uh, may gabi ni mo sir, kung sa'yo mga pamilya, ingon pa niya, ang nasod na namungagdaghan santos dito siya sa Roma dili sa Amerika mga founders so samot nang gid Pilipinas sir uh, Richie no di ba oh kung, kung dili sa Amerika dili sa tawag ng ubang pang mga nasod samot nang hindi Pilipinas man ka mga pundok ang gitukod lang din sa Pilipinas kanang mga made in Philippines made in the Philippines so kanang mga pundok ka mga piki na labi niya mo silingan diri nga nagpaila nga appointed son of god appointed son of god singa baga nga pariho ra na nag appointed barangay tanod <laughs> may gabi ini mo sir Ed Almendras. May gabi ini mo sir og sa imong pagitawag og pamilya niya. Ingon pa niya ah, uh, ah, uh, gitawag og uh, ingon pa niya good evening sir RJ sa tanang viewers more power sa imong program. Uh, likewise sir God bless po sa imuha. Okay, ingon pa ay may sir uh, uh, Jason uh, Zian Tadlas Roman from uh, Bukidnon. Uh, sir uh, J. Espinosa yung kampanya sa na <laughs> uh, mo ginawa kong gingong ganina sir. mo nga ng samut yun nga dili sa gitawag o Pilipinas. Okay. Uh, na, asa nga kuan mi? Asan nga lugar? o uh, ginsa po yung nangita mi? Uh, mi, uh, basig pwede ni mo i ang detalye. Uh, amo ah, ni Kalapi Buhol. Uh, uh, kalapi Buhol. Uh, pwede ko na i-message. Uh, actually, na nag, na, na, na malihog sa si kuha. Uh. Uh, na mang tay tawag anang mga viewers o subscribers diya sa buhol niya ang kuang ang uh, tawag anang kuan basig na ay mga nakaila ni, ni Sir Boy Ricardo Mama Thelma Ricardo Sir Titing uh, Ricardo nga naad na sa Kalapi buhol kay actually ang iya hang tawag anang uh, kadugo uh, nangita uh, nangita niya basin og uh, ilaha lang giklaro og uh, tawag ining naapabagid ni sila So mo na kung sige sa to kang ang Sir Boy Ricardo, Ma'am Telma Ricardo o kang Sir Titing nga Ricardo, pwede ninyo i-contact ang Dalay uh, Catholic Apologies International kaya tawag an ng uh, uh, ipaabot po na mo ang uh, ang, ang, tawag in information sa pamilya nga tawag tawag at nagpikasayod bahin sa gitawag og uh, sa inyo. Okay. So, ayabi mo kalimut sa pag-like, share, follow sa itong Facebook page, Dalay Catholic Apologies International, o sa ato ang uh, YouTube channels, Dalay Catholic Apologies International Official, o ang atong RJ Seno, The Second uh, TV. Mm, yeah, ayaw din i-skip ang mga ads, kaya dako na kayo ng tabang sa ato ang uh, program sa gitawag o uh, umaabot. Okay. So kini po program karon kining mga issues, mga topics nga to ang gisigutan ako ani nga uh, iputol-putol ako pong i-upload dito sa RJC and the Second TV nga mga short nga gitawag og mga videos. Okay, ingon pa ni Sir uh, Hernani ingon pa niya hi bro na akoy kalalis ba ana pa siya tagaan daw nako na siya nga nag-ingon si Kristo nga siya ang dapat uh, simbahon mauna iyang uh, ingon bro uh, salamat uh, actually sir kung uh, sundo ang ng ilahang pangunahuna uh, maparihan na po na silang pangunahuna ng letra por letra pero uh, ang, ang, tudlo ni Ginoong sa Kristo San Juan Kapitulo 9 verse 21, ingon pa niya kung ako ang magsaksi sa akong kaugalingon ayaw ko ninyong tuuhi Apan tuuhi ang uban pa o lain pa na magsaksi mahitungod uh, itawag ka na ko muna naging ingon ng Ginoo sa San Juan na 9:31. onsa man naging on sa balaang kasulatan, simbaha ang ginuo nga imong Dios. Karon, kinsa man ang nagsaksi nga si Ginoong Kristo matuod nga Dios? Ang pinaka number 1 ang Dios mismo. Hebreo Kapitulo 1, Versikulo 8. Ingon pa sa tawag anang sa Diyos, o bahayin siyang anak, ang Diyos bingon ang imong truno o Diyos. Mulung tadhangtod sa gitawag og katapusan. Ang mga apostol ni Ingon, San Juan, Kapitulo 1, Bersikulo 18, Ingon pa si San Juan, wala pa'y laing nakakita sa Diyos kung dili ang bugtong anak na Diyos maoy nagpaila gayod kaniya. So makita na nga ang witnessing, ang pagsaksi mahitungod kang Kristo na matuod nga Diyos, gisulti sa Diyos o sa iyang gitawag o mga apostol. So kung ang tawag ining naa sa Biblia, pagasimbaho ni mo ang ginoo nga imong Diyos. Kasi Kristo Diyos man. So therefore, ato ang gitawag o simbahon. So kanang gingon nila sir nga tawag anang uh, tawag ini nga ni uh, ingon si Ginoo nga si so Kristo ina sir nga si Ginoo so nga Kristo is dili self-serving nga uh, god. Mao hmm. in ingon nga tawag anang pag siyempre nagpaka nagpakaubos ko sa iyang kaugalingon. Wala saan, sa sa Dios. Kung in ingon sa simbaha pug ko ninyo, ang mahitabuan na nakigtupong sa sa iyahang amahan. So, pero ang iyang amahan gusto niya nga ang iyang anak simbahon. Diyos God, di ba? Walay laing Diyos na ito ang simbahon gawa sa Diyos. sa katong sa matuod nga Diyos. Kung si Kristo matuod nga Diyos, nan sakup siya, sakup ta ni anang mong suguan nga simbahon ang uh, gitawag og Diyos. So, ang balin ni mga pangutana, anak, sir, Uh, tawag ining uh, gamiton pod nimo ang Biblia sir ingon nimo tinuod ba na nagsugo ang balaang kasulatan nga ang Jus lamang ang simbahon ug wala na ilain kung oo uh, siya very good sa first premise ikaduhan nimo nga uh, tawag anang premise sumala sa balaang kasulatan ang Jus miingon kang Ginoong Kristo, so ang imong trono o Diyos mulong hangtod sa katapusan tinuod ba ni Kumingon sa tinuod na, so therefore, uyod ka karon nga ang Biblia nagsugo na si Kristo simbahon. So, kung gamito nato ang lohika, mapilde gid sila, sir. Okay, Sir Romel Cubillo, yung pa niya. Uh, sir, on side, exegesis uh, uh, explanation aning 1 Corinto 7.14, na ingon uh, sa mga CFD maodo na ibarahan na pwede ang mga apostol pwede mo himo ilapod ka doktrina nga wala gitudlo na ginong sa Kristo 1 Corinto 7.14 so ito adong uh, tawag ining nga uh, gitawag og basahon daw sir kung uh, naabegin din ha, na nga pwede sila magtudlog bago. Kaya kung uh, tawag ining mauhon, ang mahitabo din ha, is na is na, nagsupak na ron ang Biblia o ang dugma Simbahan katulika o tama ang ilahang nga uh, tawag ining interpretation. 14. Sige ingon din Kay, uh, kay ang bana, ang ni? Kay ang bana nga dili kristuhanon dawaton sa Diyos pinag sa sa iyang asawa. O ang asawa nga dili kristohan dawaton sa Diyos pinaagi sa iyang pagkahiusa sa iyang kristohanong ng banak, kung uh, dili pa ini, may sama ang ilang mga anak sa mga pagano at ni Anang kahimtanga dawaton sila sa Diyos. So asa mandiri, diri, eh, na sila sir, asa mandiri ang nagingon nga pwede ang kuan, pwede ang tawag ini mga apostol maghimog ila. Kaya kung maghimog sila ila sir, ang nahitabuan na ilahang gibitray ang atong ginong sa so Kristo. Nimong biya si Ginoo si Kristo nga tudlo sa tanan nga akong gisugo ninyo. Para di gid sira masayop gipadal ang Espiritu Santo nga mao imo pahinumdom sa tanan nga gitudlo niya. So buti pa sa wa di gid sila pwede pahimo og bag-o. Oh, Mo na ang Pastor Eternus ang dogmatic constitution Pastor Eternus nga gipagawas sa tawag ining uh, kining uh, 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 First Vatican Council, First uh, Dogmatic Vatican Council. Hmm. Nagingon nga ang mga obispo, ang mga santo papa, gidid an sa paghimog bagong doktrina. So gidili na sir, so ang botog asan nila nakuha ng sa 1 Corinto 7:14 nga modo kuno nay mm, iklaro na sila sir kung kana, tinuod ba gyud nga kanasita sa pud na mohimo ang mga apostol og ilahang kagalingong doktrina. Mayang gabi i sir Jorvin Carion, nang gabi ni mo sir og sa imong nga dagkit og pamilya. Thank you kayo sa inyong yung tabang sa ato ang gitawag og program. Ah. Sa may gabi Sir J. Mark Maglangit Abriol. May gabi ni mo sir Oga uh, sa imuhang uh, gitawag Oga uh, pamilya. Okay, uh, next question na pod Ang ato ang uh, tawag iningkuan. Ato ang uh, sa kanika na daw nga ingon ni San Pablo nga kini ako lamang. Mm, na, na, may mga opinion si San Pablo nga gisulti pero tungod lagi, tungod lagi kagigiyahan sila sa si Espiritu Santo na agihapon sa panahon. Ha? Ah, nagihapon ba nga tawag anang panahon ba nga wala pa na wala pa na tawag anang nihunong ang divine revelation so buot ipasabot nakatudlo sila og tawag anang insakto pag ingon niya kini ako lamang wa nagpasabot nga iya iyahara tong gihimo kung dili ang, ang, ang katuyoan ni San Pablo ang pagtudlo kung unsa ang mensahe ni Kristo ingon, ingon biya siya Galacia kapitulo 1 verse 16 17 sugotso ingon paniya bisan gani anghel Agikan sa langit, bisan ako o ang gikan sa langit, magwali, magtudlo ibang hilyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo. So, buti pa sa buti na sila pwede maghimo sir, huna-huna na nila para, para lang tawag ining makalusot. <laughs> sir, okay ra ba ang white lies na igingon sir nga the end does not justify the means. Bisan pag imong katuyuan insakto pero ang imuhang gibuhat daotan, magpabiling gihapon ang daotan sir. Mayong gabi eh, Sir uh, Prince Reynel uh, Oliveros. May gabi eh, naman, Sir. Huwag sa uh, gitawag o pamilya. Ingon pa ni Sir Julito Toledo Kalubag. Ingon pa niya. Nakasulod ra Ka, ni? Nakasulod ra ba ko sa una Sir sa simbahan ni Kibuloy? Di sa katitipan. Year 2007 yata to. Gidala ko sa bana sa so, kong Maka Makakwarta man din na sila kung makarecruit maka og tao wa na jud wa na jud ko ni oban og balik dugay man ko diya sa matina pangiser taga diha man Ah, mo ba mo ba taga diha da imong tawag ini nga papa sir mo ba may may kayo na kag balik ang kibuloy sir ayo jud og tawag anang kuan sir kaya manubag tang kristo ana okay si kanang sir pollen privilege sir ba nga gitawag og pollen na privilege nga gitawag Uh, bisan pa lagi sir, bisan pa. Ang divine revelation magod, kung nasabtan mag na nila, ang mga apostol na ay ipamulong anak ng panahon, pero fully sila kitugyanan sa Diyos. Na mga personal na nila nga mga teachings, pero in line dito sa gitawag o divine revelation. Oh. So kanang niya kay ako, ni ako rin dapat in line. Dili pwede nga iya-iya lang na dili in line with the tawag in the divine revelation. Nga naman, kaya kung sila sa divine revelation, ang buti pasabot mura sila o barko nga way angkla. Bisag-asa na lang ni abot. Si Ingon Anang nahitabo, sir. Tama man ang gingon nga, Poland privilege, pero always good na in line and in accordance to the divine revelation. Nya ka nga panahon, wapan na matay si St. John. O nya, ang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolica Romana, nahunong ang divine revelation sa pag-abot o sa pagkamatay ni San Juan nga ebanghelista. So mo na ako ang tubag sir uh, uh Romel. So uh, granting without admitting nga mga apostol nakahimo sila ha. Granting without admitting nga nakahimo sila. Uh, question pinako ng question katubang ilang gimo in line sa tawag ining apostolic teaching. Mm. Ingon siya, ingon sila, oh, awa, wa sa nagimo himog ila. Uh, in line gihapon sa apostolic teaching. Murabang sa tuabang simbahan ba? kanang gitawag og uh, Santissima Trinidad, Holy Trinity. No. Kana nga tawag anang pulong, di man nimo na makita sa tawag ining uh, original nga gitawag og Biblia, kana nga pulong. Pero nadungag na, it does not mean nga diha pa pag sa gitawag og pagtulon doktrina. Kung dili pagngalan kana sa tawag ining doktrina kagitudlo gitudlo sa balang kasulatan og sa gitawag og tradisyon. So, mo nang ilang pribileyo mag uh, maghimog formula kung baga ba maghimog formula so mao na pero it, it, it nga naghimo siya og iyang teaching iyang wala yung teaching kung dili iya ka lang gi affirm opo na kang na San Pablo so mo na akong tubag sir maayong gabi sir Stanley Earl likay-likay uh, ning -likay. gabi ni mo sir og sa imong pamilya thank you kayo sir sa inyong makanunayon nga gitawag og uh, tabang uh, ingon pa ni sir Richie Suarez nakaatbang na ba ni, na, ni mo si uh, Pastor Kibuloy, wala ko kaabot anak sir. Uh, actually, nag-aad to amat na nagplasa din sa una, niya pagkahuman, lagi kinidato na. So, di na ginamuna o, gikong muna o siya, ma, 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 sana, ma, pakyasan ng iyahang kuan, ma, tsa, tapyasan ang iyahang uh, tawag ining milyon. Kaya wala na, may matuon niya o, maad to na siya kuan, maad to na siya plasa, mabuko mo siya sa iyahang, iyahang tawag ining kabuang. So, mauna nga, wala na may nag-abot sir. Kato, kato lang ihang mga ministro. Mga ministro na yun, nag-abot me. Dagahan ko mga ministro nga natubang. Nga pagkahuman, ang, ang tumoy na himuon ming yawa. Di mo maipit man sila. Mayroon din na sila, ano na yun siya, wala nagsamog-samog sa tuwadri. Ano din na sila. Okay, may gabi Sir RJ. Gustanan nga nagsunod sa imong programa. May gabi mo, Sir uh, Porpayas. May gabi mo, Sir. O sa imong hanga gitawag o pamilya. Okay. Sunod, uh, ingon pa din eh. Uh, should a prayer be mechanical, canned, uh, memorized, and repetitive? Is this how God really intends to His uh, faithful? Mm. Ang gusto magod ang mga protestante, gusto sila maghimog pag-ampo ila. Pwede mana, na. tag-pag-ampo Pero ang question, unsa nato pagkabalo na dunggunta Di ba? San Juan 531 ang Dios dili mo tagad sa mga taong makasasala. So, kung ingon ta nga magyumohimo at tagatuang ka galing ng pagampo dunggon ka ta sa Dios. Kita dunggon ay. Oh. Pero katong mga pagampo sa mga santos, katong unsa tong paagiha magampo ang mga santos? Dunggon ba sa Dios ang ah, giingon sa balangkasulatan kasulatan 9:31 apan dunggon niya kadtong mga tawo nga nagsunod sa iyang gitawag og kabubuton. So, katungmang pagampo sa mga tao, sa mga santos, ilabina ang pagampo sa San Iglesia Katolika Apostolika Romana, dunggon yun na sa Diyos, oy. Oh, wa ba ni gusto ni Kristo? Si Kristo gani mismo nagtudlo, ingon pa niya kung magampo mo, ingon ani aning pagampo. Wa ingon nga kung magampo mo, example parihaan ani, dili. Kung magampo mo, ingon ni ini. So, amabot pasabot mandatory. Ingon ni ini amahan namo na kasalangit pagdayo ng imong halad pagka mo um, di na sundon Kristo nag ganay nagtudlo maghimaya ka Maria kinsa naglitok nagdutok ana ang anghel San Lucas 1:28 oh sa so, to pagdito ka maghimaya ka Maria puno ka sa grasya makahinungdum ang Dios nga ang iyang pulong ang gipalitok sa gipalitok sa anghel dito sa tubangan ni Santa Maria So but pasabot mas gamito na toto awato na toto katong mga pagampo sa mga taong na langit na o nasa langit kaya para sigurado ta ako mag-ampo ta dunggon gito sa Dios. So muna na ako ang uh, tawag ining uh, tubag. So muna, na kanang kining ato uh, tawag ining palibot karon makita nato nga daghan na kaayo mga argumento nga tanay bitong kaing taba nga dili na maayo nga ipanglabay sa atua ah. nya pagkauman ang style mo nila kay sila mas tap taptan sa ilang ilad sila yung unang mangilad so amo ta pag ilad uh, asa man mabasa sa Biblia kapitulo ng bersikulo nga kiningon ani ngon ani ngon ana. Ilad man na. Kabalugod sila nga wala sa Biblia. Kabalugod man sila nga wala sa Biblia og never gitudlo sa tuang ang Ginoong Jesu-Kristo nga kung dili mabasa sa Biblia di tinuod. Never na gitudlo. Nya pagkahuman mo ipakaon sa to ah. So ilad na. Mm -hmm. Ilad na. So diha palang daan sa question palang daan na ngilad na sila So kita dapat dili ta gitawag og magpailan mo na sa kuha. Kung na manggaling ko, ah, ko itawag anang letra por letra for example kining nga giingon ni Sir uh, Sir uh, V Hernani na abay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsugo. Kita na mabasa. Biblia Protestante. Oh, na mabasa. Pero kay di man ato nakina iyang Katoliko man nang di na ko pwede ipudlos kahanginan. Manggawa sa lang na pagdae debate. So, ingunan lang ako ang uh, ato ang uh, tawag ini prinsipyo. Ikaw na ko ang basahon no din, eh. unsa man unsa man may tawag anang kuan, mo man gihapon basahon mo di man gihapon na sila mo to. Sa ato a, ah, sa ato ang program, ato ang itudlo, ato ang isulti ang pagtulunan og kinaiyang Katoliko. Mo na ko na imong sa ko may mabasa ka ba Mo ni mo na, sige basahi una un ko. Ngani ngon si Kristo, ah, kinahanglan ko magtudlo ka basahon gyud sa si Biblia letra por letra. Biasa man na. Kaya para mapugos ko provide sa imo sa letra por letra. Kaya kung dili ni mo na mabasa, so wala ko ikuan, wala ko responsibilidad. Nga tawag anang mo provide sa imo ang anang asitas nga imong gipangayo. Ano man, wala man nagitudlo ni Kristo. Oh. Wala man nagitudlo sa gitawag og mga apostol, ang gitudlo sa mga apostol, tradisyon og santos sa kasulatan. Wala gitudlo sa gitawag og mga apostol. Oh, dili nang tawag ang letra por letra basahon nimo binto ng tawag ini nga protestante dili na iyas katoliko sa mo di na iyang ginong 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 kristo samot so, na nga to bago na to sila base sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana pero kung kita yung mga nila, nila kung na ang ipakaon ang ato pagtuo sa ila hindi mga salamu dawat mo nang ang gamito nato sa question katong ilarap ang pagtuo mo na nga mga tanan at kita ang dapat mga tanan anak asa mabasa sa Biblia kapitulog bersikulo nga ingon ani ingon ani ingon ana kailan man ang di man na ato di diba? so muna na ang uh, tawag ini nga ang uh, uh, tubag Ayaw biya mo kalimut sa pag like share follow sa tuang Facebook page The Lay Catholic Apology International ug sa tuang duha ka YouTube channels The Lay Catholic Apology International official ug ang atong RJ Seno the second uh, TV nya ayaw mo kalimot karong nga umaabot uh, umabot, uh Uh, July 31. Oh, be, na ko, be. July uh, 31, Domingo, whole day ta. So maghimot tag basic apologetics uh, uh, conference online. So libre na siya niya. Tabangi ko ninyo nga mag mag, mag ampo ta. Ana yung mga tawong mo sponsor sa ato nga uh, atoa na ni ma-upgrade ang ato ang atoang kuan, ang atoang uh, eh, ang stream yard. Iparang mahitabo makadawat ang mga participants sa sulod. Either ang himuon nato isa uh, ang kining uh, naasa tawag ining kining uh, zoom mm, mag zoom ta niya ato ang ikuan pero kinahanglan ko screen kaya dugay na nito taod na ning uh, gihatag ni Davin ang kining maong uh, tawag ining uh, sa ni CPU nya screen na lang ako ang uh, tawag ining kulang so kung naata na so possible uh, nga to ang di, di magluko ang ato ang kuan dili magluko ang ato ang uh, tawag ining OBS kay diri man sa akong laptop magluko siya bakit di siya kadaog mo na magpilit-pilit akong naong okay uh, yes yes sir apel ka sir uh, sir Stanley uh, so kanang atong ginisgutan every friday na tong klase is mo na atong isgutan pagka tawag ining kuan pagka July 31 pero kay uh, kuan na nahulog na sa katris ka topics so karong kay ikaduha mo ikaduha pa man atong topic karong biyernes ang Santisima Trinidad So, mauna nga, ma-advance mo ka, kadali, gamay. Pero mo po na ang ibalik-balik. After sa 3 months, din dihan na magsugod o patiglom na ta sa ato ang uh, gitawag o pagtuo. So, karon uh, karon pong umaabot September, last uh, Friday, Saturday, and Sunday, September, atol na sa kuan, atol na sa tawag ining uh, uh, 16th year anniversary sa Lay Catholic Apologist so maghimo ta pre-membership seminar ana nga gitabag og panahon so katong gusto mag-appeal sa LCA pwede mo mo-appeal ana nga conference online so katong mga, mga nakaila ni Sir Boy Ricardo Ma'am Telma Ricardo Sir Titing Ricardo diha sa Kalapi Bohol uh, pwede ko ninyo nga tawag kontakon, kaya ninyo ang kadugo, uh, tawagin kun ta kon king inyo kadugo nagpikisayod lagi bahin sa inyo So mo na nga uh, kung tawag ini nga uh, pwede kung si bisan kinsa nakaila niining maong a uh, Ricardo family, Sir Boy Ricardo, Ma'am Telma Ricardo, o Sir Titing Ricardo, pwede ko ninyong i-message uh, e sa gitawag o uh, ang page sa The Lay Catholic Apologist International. So naanak ko sa 51 minutes sa ato ang uh, gitawag o program niya pagkahuman na atay uh, 14 uh, to 16 kagitawag o viewers from uh, our our uh, tawag ining uh, YouTube channels niya diri sa tuang kuan mismo taas og 20 mo baba na pod 30 na ang Facebook ka page ingon pa ni kuan ni Sir Julie to ka lubag ingon pa niya isa pa lang ka ang ako ang na-invite dere sir willing to siya mo appeal sa basic upload yes sir uh, ato ang nga uh, tawag an ipa-appeal this coming uh, last Sunday of uh, kuan last Sunday of uh, July So mahitabo naka-zoom ta naka-zoom ta uban ang inyo ang tawag anang mga participants Yang inyo lang din lang. Kung ka, na kung <laughs> kamo nag-invite kamo gimo mo pakaon ana. Di ba? So uh, tawag ining uh, nga Okay. So uh, kung pwede uh, sa karon is a uh, um uh, nagsibi sa ko tawag ining mahuman kay mo naglain na pud ako ang uh, tawag ining nga uh, gibati nya. Karon ayaw uh, bi mo kalimot again sa pag like share follow sa page og sa pag uh, tawag ini subscribe sa ato ang uh, gitawag og channel kaya pinaagi ni ini uh, dako tabang sa ato ang gitawag og programa Mayang gabi is sir Julian Escobar may gabi ni mo sir og si hanga uh, gitawag og pamilya ingon pa ni sir Gary Badik uh, good evening bro sir RJ actually usa ka kining dagang nang gawas ng mga sekta dili lang uh, <laughs> halata posible pud po, sir mob uh, mob mo pod mob pod mo pod um, actually na mga nakita mga nabasahan ng mga kuan mga nabasahan ng mga argumento regarding infallibility, regarding regarding anang ang simbahan di masayop, tuo man um, Pero ang problema lang na ang problema lang magud nila kay gisabot-sabot nila nga ila nga dili haombas ubang mga dokumento sa pagsabot sa Santa Iglesia. So mo na adus pohon ato nang itakil pohon. Ato nang itakil pohon nga tawag ini nga sa program nato. Okay. So okay, uh, sugod matag pagampo ato pag tapusan pinagi sa pagampo kay palihog sa sa manung sana og espiritu santo amen maghimaya ka maria puno ka sa grasya ang ginuwa naka nimo bulahan ikaw sa babay nga tanan og bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. santa maria inahan ka sa dios igampo mo kami makasala karon og sa oras sa among kamatayon amen O Maria, gipanam kon nga walay sala, igampo mo kaming midangop kanimo, og ang tanang mga wala midangop kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nganha kanimo sa ngalan sa mahanog sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ingon pa na Michelle, uh, sa puhon na seminar for second batch Sir RJ, na daw uh, tawag ining uh, online. Unsa nga uh, second batch sa ma'am? Kanang sa basic apologetics conference or kadtong sa kuan, kadtong sa Ah okay okay, uh, sa July man no. Yes, uh, yes ma'am. Naatay uh, nga kuan. Mag nahulog na siya nga preparation nato nga uh, seminar na preparation nato para sa ato ang uh, tawag ining kuan kining ah pre-membership seminar sa LCA sa September so paning nato nga every month ta maghimo sa kuan every kataposang domingo sa gitawag og bulan puntagaan patag tagad sa Dios og tawag ining grasya paskinabuhi og maayong panglawas so kana atong baton ma'am so every every last sunday of the month after karon July 31 mag-announcement na for August last sunday of uh, tawag ini nga uh, august so mo ato ang uh, tawag ini nga uh, buhaton kay lisod kayo ma'am Sheng nga moapil sila sa ato ang uh, LCA nga wala sila basic apologetics. Uh, sila uh, maglisod di sila og sagap maglisod sila og tawag ini nga adapt ba sa tawagan ang mga bug at ng teaching simbahan katolika. so mo nga mo say maalaantag tag katoliko <laughs> so, mo na, ma'am. Okay. So, lamit po tagay pa na padayon, pero sa kong gingon na nanghits ko is mapahuay uh, sa kong uh, dali, kaya magdaluyan na po ko. Okay, so gika na lang mas kitabog ang sa TV Apologia nga din di pasiugdahan sa le Catholic Apologia International. Kung magkauban na lang sa LCA, gusto na mga traditionist faithful nga nagpaamuma sa mga pari sa SSPX. Gusto na mga igsuon natong itong kung nga kanunin nagsubaybay, nagsuporta na yung programa uh, ubus, yung ubos nga lagat, ug pagtong katoliko sir RJ sa temporary yung manamilit kaninyo ug ugma na pud puhon sa magyapong oras o sa magyapong higayon ug kung maingon ecclesiam servire et fidem katolicam defenderi mayong gabi kaninyo tanan